everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Ahirapan ang dahilan. Mga kasama, buksan ta ang bagong anib ning atong sugilanon sa pulong nga kinutlo gikan sa balaang kasulatan. Lucas 6, versikulo 27 ngadto sa 28. Apan sultihan ko kamo nga namati kanako. Higugmaan ninyo ang mga kaaway ug buhata ang maayo alang ni adtong mga nagdumot kaninyo. Panalangini ang mutunglo kaninyo ug pagampo kamo alang sa nagdaog-daog kaninyo. Mga kasama, niya ang unang yugto ning bagutang sugilanon. Matag kagulkol sa rihas. Kaya ako Nagkagawas ko sa bilangguan. Nagkapugan ako. Maako nagkagawasan. Gawas din ako. Wala sila masayod. Nganiyan ako sa bukid pa doon. Ugwa ko magpasyudad. Dili ko na masayod-sayod din eh. Doon kay suhito ko rin napita. Pikat na yung mga pulpul ng gin guard. Di na mo makasunod-sunod ako. Dili na. Nalarmar sila. Pero dili ko yung manakpan. Mupadayo ko sa pagdagan pero sa bukid. Ay, bangag sa ilong! Ito, ma! Anong kalit ka na nga oras, ha? Superintendent! Oy, sisinapyo ko na akong sinaligang jail officer. Pinduton ko din ang security lock sa patahan. Warden! Mitingo kang sirin. May nakapuga, Nga ano, Warden! jail officer si Rapio? May nakapuga! Bangag sa ilong! Kinsa siya? Si Ricky Upaw! Si Ay! Tana! Diya ikaw na itong... Bilihog lang tanan mong sako, Warden. Si Ricky Upaw ray nakalusot. 5 silang may suway sa pagpuga. Pero nasakpan ang 4. Pero nagduda kung nakapalayo na itong tawana. Dagang masakyan sa syudad. Good! Paspasi pang patagal sa kinan! Paspasi! Oh, Warden! Oh. Liko sa to! Pagdali! Padung mo gutos bukid. Di ta magpasyudad. Tuwa padung ang ubang mga kaubanan kong jail officer. Pasagdi sila. Igo ng ubang mga jail officer nga may convoy na to. Warden, mag-usap man tas bukid. Nabasa ko ang files ni Ricky Sueno, alias Ricky Ubaw. Sa bukid din napita magpuyo ang iyang ikatulong asawa. Maong nagduda ko nga niya paingon sa bukid si Ricky Ubaw. Kapila mo din mo minyo ng tawana. Kaupat, Oh, di ay? aside sa 2 counts murder, di siya mo'y suspect sa pagpatay sa pagdiayong insik ka negosyanteng bugas ni Jordan. Doon na siya kaso nga bigamy. Layo na gyud ko sa city jail. Og doon lang ko sa payag sa ikatulong ko usawa. Uy, makamati ko na ako dito. Doon kay layo kayo sa masilingan ng payag. Inikita na bro sa usawa. Diposituhan ko yun siya. Labi pa kay dugay na kay kong uhaw sa luwas ng kalipay. Pagtok na kayo na eh. Dagka nagsugod akong alkansiya. Ideposito ko yun ron. Bahala nag-isa mo sugot. Kay may kalagot na kumayana. Kay naminyo pa magkublait. Pero pusgay ganun isdang bunguton. Bahala nagbuwang yung hasang. Bahala nagmabdos siya. Mga iro ko. Nagpagot. Yun sa nagsulod ako. Mga pulis tug magkaroon. Di mo. Paspas ako kung magdagan. Di mo masulod ako yan. Gusto. May idea ko. Aron di magkasulod ako ang mga iro. Dagan
Ricky Upaw! Aron di ka mabalik sa maong taya sa bilangguan! Dagan Upaw! Wala, nahilom na mga iro. Wala sila magsunod ako. Mga hanggaw mo. Di ko yung masundan ni Pita. Suhito ko din eh. Na, makita ko na ang payag nga nandadagan sayag. Wanon mangudron. Pero, wala magway nagsuga sa suot. Naagaya ang ikatulong kong sawa. Bahala na. Wala ko. Ang importante nga, duwas na ko. Gawas nun ako! Niyan ako sa gawas. Ngit ko na. Nagtipid siguro sa gas. Kay gasirar may suga na mo. Christina? Christina! Ako ni Day. Si Ricky Upaw. Ang imong gwapong bana. Christina! Musuod ko. Ngit ba din sa suot? Christina? Day! Day, Christina! Nagasira. Hirabon ko sa inamutangan. Yara. Sige, bro. Sige, ako. May hayag na palibot din sa suot sa payag. Oh! Kasi! Ang ako asawa ka ng nasanantay. Gigapos gibaat ng baba. Mayong pag-abot, Ricky Upaw! Warden! Ikaw! Ibo ba kung gito muna ako ang yung shotgun? Ayaw! Ayaw! Napusgay ang tuong tiil niya, Warden. Ginaigo sa bala sa imong shotgun. Baya! Uy, bayan. Pagkaukaba sa tiil. Bangag sa ilong ka, Ricky Upaw. Ibo kong gihago. Lami na kaya kong katog, pero napukaw ko sa imong pagpuga. Patyon ko na lang ni Warden. Ayaw! Ayaw kong patya. Nagata kong asawa ang mga anak. Maluoy mo. Mamatay ka! Ayaw, jail officer. Dili mahimo. Salamat, Warden. Salamat. Dili mahimong siya'y mo patay nimo. Usay. Kay mipuga ka man, nga sa ato pa, wa kay respeto na ko isip warden sa city jail. Bingo! Puskay ang uniya, Warden! Una! Aron way sabit, nakikini niyang asawa. Kine! Ayaw, Warden! Pangag sa ilong ni mo sinapyo, babagan ko ni mo? Ngano? Nahadlo ka sa human rights? Nahadlo ka maabtan sa magkauban mong jail officer? Ha? Warden! Sayo na kay buhatag script. Ipalutaw na abda na itong gilugos ang iyay katulong asawa. Kaya di mo sugot sa iyang gusto. Kaya naging mabdos ni. O siya diyang ato ng tandak, pun may sokol. Resisting arrest. Mong napugos na pagpusil niya. Kaysa kita'y mapusilan. Nya, tamnig paltik. Hadaog na! Wala tayo tulubagon. Labi pa kay mipuga ni sa city jail. Ikaw ba? Hay naman sungay ni mo gibutang buang na ka! Na mo ibuot na akong ipasabot, Warden. Usik, manggod. Usik! Madapa man nagpatakiliron. Kadabang target-targeton ba? Iniro style, God. Uy! Mitok ka na sakit ni Mus Ero, ha? Jail officer si Rapio? Pasensya ka na, Warden. Di magimapugnan ba? Sige, kumbati diha. Anar kay ko ng takilid. Kumbati diha. Pero ayaw pagbiling ebidensya. Pagmidyas, hoy, pagmidyas. Kupuin na. Napirmi ko nagbaon, Warden. Ay Uy, mawad aning pitaka ko. nagbaon. Oo. Niyanta ng flavor ni.
Bangag sa ilong ka. Nananasog din na. Assorted ni. Mintas may oras ka pa. Sige na. Anikos gawas magpaabot ni mo. Warden, kaditsa. Ngano? You wanna join me, Warden? Nasayod ka na sa akong gusto, si Rapyo. Batanon o ka minor de edad. Tamis pag-unod. Hindi sama na nga. Pait-pait na na. Diyan ka na. May lapirmintam is pait sana. Inday Cristina. You. Ay, wa nang upaw mong bana, uy. May buhok na ni. Karon ako ka. Come to Fafa. Papa! Anihilangon ako sa sakyanan magpaabot ni si Rapyo. Dugay-dugay na begining hanggang dako. Basta babae na gani. Bangag sa ilong yun yung tawhana. Kadugay sa animal nga si Rapyo eh. Kise! Ikaw! Ayaw! Nakatuog man na ko. Ano ba? Kita mo ko sa siya. Anong pirmi mo kong damguho niya? Animal siya. May nalang gani kay damgo lang. Padayon ang pag-uwan. Bihilag ang langit sa kamatayon sa buganting si Ricky Upaw. Na, ang tuntong si Rapyo, nagtagbaw yun. Nadugay man suod sa payag. Buto suod sa payag. Dugang buto sa armas. Na. Si Rapyo na kanabigaw sa payag. Nagdali may paingon nga ni sa ako ni butangan. Usiho. Hapit mo piit na. Mapas mo ba'y tainig? Ikapasingot niya mabasa sa uwan. Unsan na? Sama si mong mando. Human ko pay musli, gipusil na ako sa paltik nga revolver. Patay si Christina. Bangag sa ilong. Pagkauman, gipusil ko sab ang bungbong sa payag di indidto mag-atubang ang patayng lawas ni Ricky Upaw. Good. Unya ang paltik. Gipagunitan ako sa kamot sa patayng lawas sa puganting si Ricky Upaw. Ingon niya na kasayon, jail officer si Rapyo. Ug lusot na ta sa kaso. Kunay ganahan ako ni mo agapon. Hait ka kaayo. Kiniray ikasulti ko nimo, jail officer si Rapyo. Kutob sa mga jail officer nga magpasakop nako og musandig og mutuman sa tanan komando. Dili kay malipay lang, kundili mabulahan. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.